Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga higala igsuon, another day, another hadith nga ato ang pagahisgutan karon. Ang maong hadith, nindot kayo ning hadith mga higala igsuon. Nga ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iyang giingon, man fatara sa'iman falahu mithlu ajrihi min ghairi an yanqusa min ajri sa'imi syai'un. Kharrajahu al-Imam Ahmad wan-Nasa'i wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Nga sa duol nga paghahubad ani mga higala igsuon, si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iyang giingon, man fatara sa'iman, si kinsa man kadtong nagpa-iftar, kinsa man kadtong nagpakaon sa tawo nga nagpuasa, falahu mithlu ajrihi, sa pagkatinod aduna siya'y reward nga kapareha ni atong tawo nga nagpuasa, min ghairi an yanqusa min ajri sa'imin syai'un, nga dili mabawasan ang reward ni atong nikaon sa imuhang paiftar. Kung unsa tong reward ni atong nikaon atong imuhang gipaiftar, katong tawo nga nagpuasa nga nikaon sa imong gipaiftar, dili mabawasan. Allahu Akbar. Ingani kanindot nga ikaw nagpakaon ka, gipakaon nimo ang mga nagpuasa, 20 ka buok, 5 ka buok, 2 ka buok ka tawo nga nagpuasa to sila. So aduna kay reward. Liman ka na mga higalig suon nga 20 ka tawo imong gipakaon o 30 ka tawo, 5 ka tawo, 10 ka tawo, usa ra ka tawo imong gipakaon nga nagpuasa, aduna kay reward. Allahu Akbar. Ingon ana kanindot mga higala igsuon. Unya, ang kadtong nikaon sa imong paiftar, dili pod mabawasan ang ilahang reward, ilahang ganti. Kung unsa tong reward nga ihatag ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilaha lang to. Ang imuha lang nga ikaw nagpaiftar, madungagan, madagdagan. Allahu Akbar. Inot punta nga nakakuha ta ani nga hadith mga higala igsuon, og kung kaya nato nga magpaiftar ta, magpakaon ta sa mga nagpuasa. Kay karon sa kani nga buwan ginapadaghan nato ang atoang mga maayo nga mga buhat, mga mga mabubuting gawain, tanan nga mga ibada nga pwede nato buhaton nga ikaayo, buhaton nato kay ang reward ihatag ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ug ari na lamang taman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.